who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Karong adlaw gisaulog ang piyesta sa usa ka martir, si San Ireneo, obispo o martir. Usa ni sa atong mga amahan sa pagtuo, na tawo ni siya mga 130 AD. Niya pagka 47 years old niya, nahimo siyang pari o obispo. Niya dayon pagkaedad niya 70 years old, gi-martyr siya sa mga kontra sa atong pagtuo. Pero naghimo siya daghan kaayong mga sulat o mga wali nga nakapatin-aw sa atong pagtuo ug nakapalig-on sa mga magtutuo ni adtong panahona. Mao nay rason nga niabot hangtod karon ilang gipakamatyan ang atong pagtuo. So uban ni San Ireneo, iampo nato nga daghan unta ang mutuo sa gitudlo sa simbahan aron makab-ot ang kalinaw ug kahusay, labi na gyud sa mga nasod nga naggubat, ang Russia ug ang Ukraine. Ug dinhi sa atong nasod magkasinabtanay unta kitang tanan nga nagtuo nga ang kalinaw gasa sa Dios ato unta siyang himuon nga atong plano ug target o mga aspiration sa kinabuhi. Iampo nato ang naghatag sa nato dinhi kalinaw, ang ato mga benefactors and donors nga nagsigi og hatag sa ilang mga donations para sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag kang San Ireneo, obispo, ang malampusong paglig-on sa kamatuoran sa doktrina ug sa kalinaw sa simbahan. Itugot among gipangamuyo tungod sa iyang pangama nga human kami mabag-o sa pagtuo ug paghigugma, maningkamot kami kanunay sa pagpalambo sa panaghiusa ug panag-uyon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Amos. Katawhan sa Israel, pamatia kining mensahe nga gisulti sa Ginoo bahin kaninyo. Gikuha ko kamong tanan sa Ehipto. Sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili ug gimahal. Busa silutan ko kamo tungod sa tanan ninyong sala. Magkuyog ba ang duha ka tawo gawas kung sila magkasabot? Mungulog ba ang leon diha sa lasang gawas kung makakaplag kinig tukbonon? Mutingog ba ang itoy nga leon diha sa iyang puy-anan gawas kung siya makatukob?
Makuha ba sa litag ang usa ka langgam kung walay paun niini? Mulibkas ba ang litag gawas kung may mopalibkas niini? Mahitabo bang dili mahadlok ang katawhan kung patingugon ang trompeta diha sa usa ka syudad? May makalilisang bang mahitabo sa usa ka syudad kung dili ang Ginoo mao'y mohimo niini? Sapagkat tinuod ang tanang Dios himuon sa Ginoong Dios, ipahibalo gayud niya sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Kinsay dili mahadlok kung mungulob na ang leyon. Kung musulti ang Ginoong Dios, kinsay makapugong pagsangyaw sa iyang mensahe. Gilaglag ko ang pipila kaninyo sama sa paglaglag ko sa Sodoma o Gomora. Sama kamo sa nagilaab nga lipak nga gikuha gikan sa kalayo. Apan wala gihapon kamo mobalik kanako, nag-ingon ang Ginoo. Busa katawhan sa Israel, buhaton ko kini nganha kaninyo. Ug kay himuon ko man gayud kini pangandam pag-atubang sa inyong Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Unahi ako diha sa imong katarong, o Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, o Ginoo. Sa kaadlawon gidala ko ang akong pangaliya, puno sa paglaom at tubangan kanimo. Kay ikaw, Dios, dili malipay sa kadautan, ni magpabilin uban kanimo ang daotang tao. Ang mapahitas-un dili makabarog sa imong atubangan. Unahi ako diha sa imong katarong, o Ginoo. Gidumtan mo ang tanan nga nagbuhat og dautan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti og bakak. Ang mahigugmaon sa dugo ug ang malimbungon, gibatok sa Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, o Ginoo. Apan ako tungod sa nahigapin mo nga kaluoy, musulod sa imong balay. Musimba ako didto sa imong balaang templo, diha sa kahadlok kanimo, o Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, o Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko ug hisabwan ang sakayan. Niadtong higayuna natulog si Jesus. Ang mga tinun-an miadto kaniya ug gipukaw siya. Mingon sila, Ginoo, luwasa kami. Nagungaw kita sa kamatayon. Si Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo, pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug gipahunong niya ang hangin ug ang balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila, unsa ba kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang balod mipatuo man kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nagpakita si Jesus nga siya Ginoo. Kinsa maning Ginoo, mao'y nagbuot sa tanan. Kita dili gid ta Ginoo, ngano man di man kitay nagbuot sa tanan. Nya ang pinakalisod gyud nga atong kontrolon kini gyung gitawag natog kinaiyahan. Kung ang kinaiyahan na gani mao'y mo desisyon, murag hands up na gid ta. Di ba? Mao na nga pagbagyong Odette, porting daghan ng balay, nga guba, mga tanom, nga bali, daghan kayo. Wa gid tay reklamo. Pero ang atong silingan mo guba sa atong balay, bisag gamay ra kaing gubon, bisag kandado ray gubon, suko na kaita. Pero mga lugpad ng mga atop, mga buak ng mga stained glass sa mga simbahan, tumbatan ng mga tanom, mga kahoy dagko kayo, okay ra kay kinaiyahan man. Di ba? Lupig gid tas kinaiyahan. Mao na siya. Pero si Kristo, ang kinaiyahan mosunod niya. Mga tinun-an ay porting kuyawa kay ang kinaiyahan, mura naman sila ilunod sa taliwa sa dagat. Pero tinamang kusugas bawod, kusog kaing hangin. Pero tanawas Kristo, nga naay kontrol sa kinaiyahan. Ginoo siya. Natog. Wa siya maratol sa kinaiyahan. Nga natog ra. Kamo og maglinog, makatog pa mo. Muna nga kita gitagaan sa Ginoo og bag-ong dignidad, bag-ong kinabuhi. Pagbunyag nato kanang baptism. Unsa may nahitabo nato pagbunyag, nahimo natang anak sa Dios. Ang tao gihimong Dios. Pero kana sa bunyag na sakramento, pero gisugdan gid ni pagpakatao sa Dios. Ang Dios nahimong tao. Nya pagkahimo niyang tao, ang tao nahimo ng Dios. Nag-uba na ba? Mo na ingos Kristo, kuyog man ta. Nganong nahadlok man mo? Hay naman dang inyong pagtuo. Ni amang kukuyog man ko ninyo. Usahay ra ba ingon ana ta? No. Karon, kuyog ninyong Ginoo dili. Kinsay mo ingon kuyog na kong Ginoo, taas ang kamot. Kag di ka mo pataas sa imong kamot, imong kuyog yawa. Bitaw mo. Maingon man ang yawa nga ay pataas. Kay kitay kuyog. Nabantay mo diha, imong mo pataas. Unya kay kuyog man imong Ginoo, mahadlok kag wa kay bugas. Hadlok ka dili. Ay kahadlok. Mahadlok ka nga masakit og COVID. Ay kahadlok.
Mahadlok ka nga budhian sa imong bana. Mahadlok kang budhian sa imong asawa. Tubag. Nganong mahadlok man ka ang imong asawa mo kuyog naglaing laki, total ang imong kuyog Ginoo man? Hay man day labaw, asawa o Ginoo? Ha? O ako pilion ako asawa, Ginoo. Unya ang pare kun way kolekta mahadlok day. Dili kay ang kuyog nako Ginoo man. Pero balaka ko gamay ra taghalin gahapon sa salat. Itiwan ray atong halin. Pero pakpak yapon. So kaning itiwan kaslats gipalit nig pipila ka tawo pasabot ang kuyog nila Ginoo. Katong wa mamalit kinsa may kuyog ato. Ginoo gyapon. Wa pa lang sila sugua nga palit. Basin pa day karon sila suguon. Di ba? Mao na ako moingon ra man jud ko sa Ginoo, Lord, gamay ra ni sus 9,575 pa. Na pa may mga 2,500 kuwang para mahimong 12,000. Ingnoran akong Ginoo nga ikaw ra masagoy mo hong ana nila o gusto gini mong ipatukod ning kumbinto karong sunod buwan sugod. Di matukod yun pero dili gani ka. Ngano mamugos mo sa kung say sakit sa tiyan kung nakita may gakuyog din Nana ra, relax. Yung sa Ginoo, ilan nagtukuray kay mamatay na mga karon sunod semana nako okay sa gayo. Hapit na gud ilubong si Father Aw. Nasa na mo sunod. Nya okay ra ninyo. Mamatay ning gawali. Okay ra? Hay man day importante kaning gawali o ang Ginoo. Kana Ginoo goy kuyog ninyo dinhi. Mamugos gimuani kabatig na akong aning gawali. Ginoo, wapo kayo. Wa man ni gahom ang nagwali. Di man gani kapahurot sa salat. Ang gamhanan gyud ang Ginoo. Mao na usahay malimot ani maong reality. Mao na sa atong unang pagbasa gibutang Dios Ginoo. Ako'y gakuyog ninyo. Ako'y galuwas ninyo. Ako'y gasigig hatag ninyo sa tanang butang. Nganong sige mamugpakasala. Mura magwa ta magkuyog. Ako ra ba matud pas Ginoo? Ug unsay akong isulti? Mahitabo ra ba gyud? Ingon siya. Siya kana bitang leon, inigsyagit ana. Kulbaan mang mga tao kay manukob naman na. Di ba? Naay mga course of nature na makakonclude dayon ta. Insya kun ka maomong mo conclude aning mga panghitabo sa kalibutan, you should conclude unsay mahitabo kung supako nimo ang akong pulong. O kasagaran nato kusog kay mo supak kay mura manggog malimot nga kuyog natong Ginoo. Ako masinupakon sa ko pero inig-realize ako ayay kasupak na sad ko Lord ang Ginoo bitaw kitaan bitaw tika ko abi manggod na ko guwa ka maro kay kastanan mo na inana atong style ana bang hide and seek ba if the mouse is away ana bali if the cat is away the mouse will play ana kung ang iring kuno wa diha ang ilaga magduwa-duwa pero kanus manawa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Wa gyud. Mo na ay kabalaka, mawad-an kag balay, ayaw kabalaka, mamatay ka, ayaw kabalaka. Mo na ang mga martyrs sama aning Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, sama aning San Ireneo, wa mahadlok nga mamatay ngano man. Buhi kun patay, matud pang San Pablo, iya kita sa Dios. Dili mahitabo nga biyaan tas Ginoo bisan pa ditos labing mangitngit nga lubnganan tua ditoy Ginoo. Lingian na imong tupad kay mura ra bagi pangduka na. Ingna kinsay kuyog nimo ron. Ingna kinsay imong kuyog ron. Ingon gani siya si Lord. Tistingi ko ng tamparos. Distingi bag tamparos si Lord tamparos sa dayon masuko gani iyawa kuyo gana kay kun
si Lord imong kuyog, di jud ka masuko bisag tamparuson pa. Ngano man si Lord gitamparos man sad, gikulata pa manggani, siya manggani mo'y grabe kay martyrdom nya kuyugod mo. One for all for one. Inigtamparos, maingon din ka, parihan na ta Lord. Isang Ginoo, sige, napay sunod anak, patid na saan. Inshallah, parihan nagyud ko nimo Lord no. Isa, ana gina siya. Nindot kay na mo na imong hunahon. So, di jud ka maguol, malipayon ka kanunay, why stress. Nya kuwaan ka sa tanang butang, ingon dayon ka, hala Lord, gikawat man akong butang, yung Ginoo, ako gani, hasta akong sinina, gilangkat pa man. O di ko, tinuod Lord no, pariha gida ita, sa dili pa, napamangkay sinina. Arang-arang pa ka na kong jutay. Di makaingon dayon ka, praise the Lord. Di ba? Oy, dali kay maratol. Si Putin ay og si Zelensky, kadaghan pa nilag mga nindot din his kalibutan na nagpabati-bati lang yun. Wa na may Ginoo, ang ilang gitanaw, ang ilang ramang kaugalingon, sige gubat, sige yung gubat. Wa na sila kahibaw nga ang kalibutan dahil nindot kaayo, dili angay gubon ang kalibutan, pinaagian ng mga bomba, kanang mga missile, dili angay patyon ang tao tungod las mga prinsipyo nga nagkabangi nga ang mga tao, nga mga himsog kay glawas, mga bata, mga tiguang, mga matay lang tungod anang prinsipyo nga di ko gustong magpaulipon nimo. Kinsa man kang muulipon nako, suklan ti ka. Nga mingon sa tong usab, sige, pakita nako nimo, sukol-sukol kag ahat nako, bantay lang ka. Naghanak ing nangamatay tungod ani. Kanabang atong ipakita gyud kunuhay ang atong kaugalingon, oy kausara ka anaon sa nature kanang Russia, kanang Ukraine, gasigi na gubat kay kunuhay ilang teritoryo, tagaan lang na sila linog sa Ginoo nga intensity 9, balig 1 minute. Sobra na naman na sila 3 months naman tingali na ilang gubat. Tagaan lang na sila linog, intensity 9, nya mo last og 1 minute. Hurot na ng ilang nasod tanan. Nya, gubat. Muragitag, mao'y tag-iya. No? Padar ko na ng inyong naong. Siging anak, sigig yung kiskis, sigig yung concern kay naong. Ang to di na lang kapalit og slat noon kay siging kiskis. Sorry ha. Sa hello ako ay oraglain na niya ako da personal naman. Adi why personal ay pero ako lang ba i-relate lang pud nato. Basig concern na kay taana nga nahibaw ra bagita mapando lang kagamay, matumba, maparok imong semento patay naman ka. Si Father gani o karon ambot na dapsot ba to dito sa CR kay naligo man kuno na dito ra man siya namatay. Gamay ang atong kinabuhi anang huyang kaayo. Si Father Fernando Suarez, the healing priest, very well-known priest. Dagko kay to siya kolekta, very well-known. Namatay lang ang nagduwag tennis. Pastilan. Father Alex Salve, namatay lang ang natuog. Father Paul Tunyakaw, kauban na mo diha sa Santo Rosarios una, namatay lang ang natuog. Kahuyang ginato, no? Monsignor Binghay, porti gyud tong niduta muwali, idol kay tunako kay ako tong Paris Pres Guadalupe. Oy, nagsige pagkatawa-katawa ko no. Ingon sa maning na-admit naman untas ospital ani. O pagkadangtag mga 8 hours, patay na. Dito pa ganis ospital, gitabang pa gani. Patay lang yapon. Awa na ko anoy dili na ta kapangingon og lain pa, purting buotana, purti ka generous, purti pa kaaktibo ni anhing Bishop Chupilo Kamomot na karon Venerable Chupilo Kamomot na nabangga lang ang gisakyan, patay. Nya kamo di mo ron mo sakay. Mga patyon mo, mabangga lang ang sakyanan, wa na ipatay na. Gatuo kag drive ka nindot ikag sakyanan, gatuo kag mo nay makabuhi nimo. Oy, mabangga lang na, humana ka. Pag mamalit mo slat, sama di Bishop Chupilo Kamomot, ang iyang tanang kulikta, gipalit niyag slat. Unsa man nga slat, kada kabus nga moduol niya iyang tabangan. Moto'y slots of salvation.
gagmay hatag hangtod gani kuno ang iyang karsunis. Monsignor Binghay masadto mo nagsulti na mo ani gamay bago pa ko simbahan. Galakaw kuno taon si Bishop Chupilo Kamumot, nakakitag manananggot nga busluton kay purol. Isa man wa jud kay nailis anang imong purol. Isa sus padre unsay iilis nga hasta ganing akong halin sa suka perti manggamaya. Isa nga pastang paitak hikap si Padre Kamumot tuman sa to hikap si ang bulsa wa na maginahibiling kwarta kay iya namang nahatag-hatag ngadtos mga kabos katapusang slot nga iyang mapalit ang iyang karsunis iyang gihubo niya gihatag niya sa manananggot kuan-kuana lang na no ipoparihar man sa tag size ana aron di na taon kay na mobati imong purol iyang karsunis gihatag ko di ko mohatag sa kong karsunis sobra naman sad na pero grabe kay mo palit og slot si Bishop Chupilo Kamumot karon wa na dako na kay siya reward venerable na hapit na hapit na santo sus kamo gusto mo maingon ana palit yun dahil rabag doko yung palit yun sige pamugos anang iyang slot wala mo diha sige na manindog na ta pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon sa dakong pagsalig o pagtuo, pangayoon nato karon ngadto sa atong langitnong amahan ang mga grasya nga atong gikinahanglan sa lawas ug sa kalag. Muingon kita, Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa simbahan, nga dili sila mawad-an og pagtuo, taliwala sa mga kalisod og pagsulay, hinunua, mulig-on ug mulipang ang ilang pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nagdumala sa mga nasod, nga dili sila madani sa mga kalibutanong butang, hinuon magbaton sila uhugot nga pagtuo diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga walay pagtuo, nga ang grasya sa Dios mudanag sa ilang mga kasing-kasing, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kabus nga nawad-an na sa paglaom, nga makita nila si Kristo diha sa ilang kalisod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot sulugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mga manunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga matuon nga mihalina, nga maangko na nila ang ilang ganti sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dios nga Amahan, imong gipadala ang imong anak aron pagluwas kanamo. Busa ihatag ang among gipangamuyo nganha kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa,
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Maghatag unta kanimo himaya Ginoo kining sakripisyo nga malipayong namong gihalad kanimo sa adlaw natawhan diha sa langit ni San Ireneo. Makadugang unta kini kanamo sa paghigugma sa kamatuoran aron mahupta namo ang way sayop nga ang pagtuo sa simbahan ug ang walay pagkatarog nga kahiusa niini. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga martir si San Ireneo sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma
uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Labi na ang kalag ni Father Aw o Carol. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ireneo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahalamu gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa'yo maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan ni pamulong lang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. Magampo kita. Ginoo, pinaagi ni ining santos nga Eucharistia, ihatag kanamo ang dugang nga pagtuo aron kini nga gihuptan ni San Ireneo nga makahimo kaniyang mahimayaon hangtod sa kamatayon, makahimo usab nga matarong kanamo nga tinuod nga nagsunod niini. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalinaw. Kalinaw nga dili mawagtang bisan pag magungaw na tas kamatayon. Nya mahitabo ra na kung kanunay gitang maghunahuna nga ang Ginoo kuyog nato kanunay. Salamat sa mga tao nga naghatag na to kalinaw, pinaagi sa ilang pagpalit og mga slots, no? Ang atong dopes na slots, ang total nga halin sa akong gingon kaganihan iabot na og 9,575 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Pero naapay dako-dako nga palitonon. Ampo lang nato nga mahurot-hurot na ni kay nindot na jud kayong sugdan ang atong bag-ong kumbinto, no? Kakita na tatag sugod na madasig naman ta, pero sige lang basin pag mahalin ni daghan kutob karong Domingo aron ni Kalonis sugod den tagkaot diri sa Loyo. Di man mo malipay kuan man tana para tana dinhi bitaw. Salamat ha. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son, and now
Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks.